Lamian na ka chicks ron ba? Gaya sa mga chika pre oy. Relax lang mo dira, tataod na nato ron. Mga pre oh. Pre, kailangan ng chika padulong ba? Ay, Soki! Pre, mga pre oh, chat pre. Bebe ako pre. Ah, lamiag sa shot. Oy. Ah, grabe pa makapundak. Mabuak ng baso bang last lang kayo na ba yan ha? Noon sa hinahinaya rapod pre. Shot ba? Gaya makatagay oy. Oh, makahulat. Ah, lamiag sa shot oy. Samot yung chicks. Bitaw pre, tama jud ka. Rod, basig na kay makontak dia. Ako'y bahala. Aw, kana ba? Mao na ganahan ako sa imo pre. Shot sabi. Kana ba para ganado atong pan-chicks-chicks unya. Ah, lamiag jud pre oy. Dali kontak pre, kay andam na kung lumay ba. Oh no. Uy, lasgaw ni bataan ni nagtala makagbitsin. Sa gaira na pre, kay og di madala sa itsura, basig sa timpla. Dobe. Isod gini alanganin og naong. Relax mo pre ha, kay ako sa tawagan sila. Hello mga babes. Bakante mo karon. Abante mo di karon. Nauna. Diya jud ko believe sa mga pre ba, kay dali ra kay kakakontak og chika. Siyempre, basta ako. Dali na kay chika sa kuha. Di juga basta-basta pre. Di para sa ning isa oh. Bitsin re dalon. Bala man tuwa nani. Dugay na kalihukan. Bala niya pag chicks. Unsaon ta man kanira man makaya. I-shot na na pre para inigabot sa chika ba. Lasing-lasing na tagamay. Mga pre. Bebe. Ana pre, ano ka pre? Uy, ay sig ana-ana ay mo bitsin ba? Itago na kay masakpan ta sa chicks. Sa bataan nga. Ay pahalata. Sorry, sorry pre, sorry pre. Imo na pod oh. Ako na pod pre Biki, oh na kayo. Oh imo oh. Ana ba? Asa naman imong chicks pre? Dugaya po na ato oy. Relax lang pre, kay padung to sila. Lami na kay kumot-kumot pre ba. Yaki sinituhanan niyo. Pantay lagi di ka matagbaw niya ha. Patagbawa na pre, kay siro kay nag chicks. Tagay na pre, tagay na. Ako ani ha. Lamian na ka mga chicks ron ba? Gaya sa mga chika pre oy. Relax lang mo dira, tataod na nato ron. Anak pre, padali ato kay lami na kay sabak-sabak dire oh. Pak. Kasi pre, tayo sa pre. Ninanawag pre. Hello? Asa na mo banda? Ah, sige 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 sige. Ala, makatilaw na taglangit ba? Kana ni ganahan ako pre. Hoy, kamo. Ako'y una pili ha. Usa ikaw una. Depende asa mo dulang ba eh. Pre, sure ko sa kuha jud ni. What? Diha ka nagkamali. Ako nagkontak ana. Mga pre oh. Pre, kailangan ng chika padulong ba? Ay, Soki! Ikaw ka pre, sa kubuam gi luma. Galasgaw mo din bataan eh. Usa man imong chika oh. Matay unsa man na pre? Mga bata man na. Pangita na sa mga ginikanan ba? Fight sa na pre, oy makaon naman na. O patra lagi mo. Sam ning style na ni oy, may pagmuli. Imuha na na pre. Bahala mo oy. May noon masulok ring lima. Tara pre, pasi ta. Sagdain na sila pre. Basta sa tuan ang duha. Tara pre, sa tawanan ni. Oh no. Bahala mo oy. Kamo pay tagaag chicks, arte kay mo. Imuha na na, suluha. Sure mo diha oy. Dugaya ni mo balik Soki oy. Ganyan ko sa inyo ano. Katila na kang langit karon.